Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga gala nila nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw no usab karon nga unsa man tarong adlaw, Martes na baya, no? 24 na karon sa bulan sa Pebrero. Uy, hapit ng Marso, closing time na sa ato ang mga kabataan. Uy, kumusta na no? Nang hinaot kita nga ready na ang ato ang mga bata sa ilahang pagtapos, sa ilahang pag-eskwela. Hala no? Bino higala ato day nga timbayaon og good morning og good afternoon, good noon may namudto maron mga higala no. Atong timbayaon og good noon ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez. Oh, nahala no. Medyo busy ko ron gamay mga higala kidaghang kay kong schedule pero di na ginako jud ni si Piaton nga mopakita ra jud ko ninyo kada adlaw gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Nala no. Nabino ari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. February 24 mao si Saint John Terrestus no. Theris TUS US, you know. Bino na tao kini si Saint John Terrestus ni adtong 1049 namatay ni adtong 1129. Uy, dako taas kayo siya kuan mahigala no. Edad no. Murag nilapaw siya sa kuan 100 no. Kay 1049 siya na tawo, wala ka about 100. 1049 siya na tao, namatay siya 1129. Usa kini siya ka Italian Benedictine monk, no? Monk, no? Benedictine monk, ayan, no? Nya na tao kini siya sa Sicily, Calabrian, no? Unya help to miraculously harvest a large crop ahead of destructive weather. Uy, sa mga libro po ni si Saint John Terrestus, no? Saving the locals from starvation and gaining the title attributed to him. Then he remained until his death and natural cause in 1129. The monastery of Saint Giovanni Terrestus is entitled to him. No, so karong adlaw mahigala gihinumduman nato si San Juan Terrestus, ni Terrestus. Bino mahigala, ari kita mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kabuntuhon. Bino may higala ha, ato karon nga CBCP News, mao nga higala nga available na, no? Available na ang CBCP Monitor alang adtong gusto nga muangko niini. Ana no. Bino ari kita mahigala no sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Bino si Bishop matud pa sa usa ka obispo mahigala si Bishop Almedilla, no, tud pa niya, people live under the same roof but not in the same heart anymore. Uy, sa to pa mura og dunay pahimangno kini si Bishop, no, si Bishop Almedilla, no. Ang matud pa niya bisan tuod kun ang mga tawo nagpuyo sa usa lamang kabubuong pero usahay wala magkahiusa ang ilahang kanang gitawag nato og panghuna-huna. No, lahi ra ba no muna nga kini si Bishop Almedillo niingon si Damian Cosme Damian Almedillo niingon siya nga kinahanglan nga ang mga pamilya no matud pa restore conversation at home, saying that many households are losing the ability to truly listen to one another. No, mga pahamangyo pod in town sa atong talahurong obispo Bishop Cosme Almedilla. Hala no. So katong mga pamilya ha, paminaw mo ni Bishop Almedilla ha nga kinahanglan nga magpaminaway gyud no, dili ta matud pa mag-iyahay kung unsa poy atuwa no, ana no. So mo kana ang pahimangno usab ni Bishop Almedilla. Ala balayon ta mga higala no sa atoa nga mga buhatono ni ining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa Vatican no, aduna karoy na mga plano karon ng atong talahurong Santo Papa nga matud pa kini ang atong talahurong Santo Papa Leo encourages young priests to
in crisis to share their fatigue, no? Sa to pa ang ato karong talahurong Santo Papa nagkadayon nga kung ang mga batan-ong pari medyo po dunay problema, ipaambit ng inyong mga gitawag na to og kahangawa ba, kahangawa, no? Dili nato dayon pod putlon nga atong wad-on ang atong bokasyon. Kinahanglan nga magpatabang kita sa atong mga kaparian o bisan kun sa nga inyong kasaligan nga mao makatabang kaninyo pinaagi usab sa mga nagkalain-lain nga mga panambagon. Yan, no, mga panambagon. Hala, no, ari kita may gala padayon ta sa atuang nga mga buhatono ni ining kabutuhon. Kumusta na dayon si Bishop Julito B. Cortez, no? Si kuan karon si Bishop manghigala pa nabisi no kay si Bishop ron kay nag-reshuffling baya may. Unya siya baya gyud nangunay, siya gyud nangunay manghigala nga iyahag yun nga matud pa iyahag yun nga kana bang maayog yun ang iyahang pagbahig sa mga kaparian. Dili ba nalalim mahigala no ba nga atong iampo si Bishop Cortez, no? Kay siya karon bulubalanse manghigala sa mga assignments karon nga maayo kay niyang pagkabahig ang mga pagkuas mga kaparian. So ato gyud nga iampo pud mahigala si Bishop Julito B. Cortez. Sabi na unang pangutana mahigala, no? Bisag buhay sana nari kita sa una nga pagpasabot, no? Ngano man ta ang Katoliko nga wala man nato itudlo nga mag-tithings ta ang atong mga miyembro. Umido mahigala, no? Kanang tithings muna 10%, no? Nabang mura bag obligatory nga 10%. Dili nasisisali nga obligatory pero 10% nga atong ipaambit ngadto sa simbahan. Unang-una, tithing in the Bible refers to saving 10% of your annual earnings, production, or possession. Kung atong basahon sa Leviticus 27, versikulo 30, excuse me ha, iya sa Ginoo ang tanang ikapulo gikan sa atong abot sa yuta, sa ani gikan sa uma, o sa bunga sa mga kahoy balaan kini sa Ginoo. Ano, no? Sa panultihon, Kapitulo 3, versikulo 9, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa yuta. Ano, muna gisulti dire. Pero ngano man tang ngato man tang mga Katoliko nga wala man nato gyud hingusgi. Ngano ang tubag ni ana tungod kay alang kanato ang atuang gisunod maura kining precepts of the church, no? Masama ni atong precepts of the church. Attend mass on Sundays and days of obligation. Musimba lang gyud ka. O niya mangumpisal ka at least once a year. O niya mudawat ka sa Santos nga Eucharistia at least once a year. O niya maggahin gyud kag panahon para sa fasting and abstinence, and then mo provide ka for the needs of the church. Muna nga dunay pledges. Ang ato wala nato ingong giusob pero atong gikangano man tungod kay matud palagi kinahanglan magyud atong tabangan ang simbahan. So muna, no? So sa laing relihiyon ilagyan ang gipatuman sa ato pledges lang, no? Voluntary giving, no exact percentage or kanang gitawag nato og offering. Yan na puti arancel, the practice of giving stipends to priests for specific church services. So panalitan pabunyag ka ingon ana, no? O niya magkuan ka kanang magpakasal ka ingon ni ana. Pero wala gyud ang 10%. And the reason for that is tungod kay wala nato himuang obligatory ang 10% kay do naman giuban nga murag gamay na pud in taong kay income, no? Maluoy pud ta. Unya ang ato orang gi-encourage mao nga mo provide data for the needs of the church, no? Kunang gitawag natong pledges. Pero ingon nga ato gyung gipuwersahan ay wala ra, no? Wala ra. Laing relihiyon siguro ilapod na, pero katang Katoliko tungod kay do naman gipipilain taon pod nga igo-igo ra pod ang income. So igo-igo ra pod in taon gyud ang kuan atong ikahatag una. Unya kanang dili na nato pod korehian ang mga laing relihiyon kay tithings mo gyud ang ilaha. Pero sa ato adili wala nato na giimpusar pag-ayo tungod kay do naman gyud uban nato mga kaigsuonan nga kulang ra gani, no? Unya kung wala mo kita makaingon nga gawas ang mga dato wala palabang nato pod pugsa tungod kay matud palagi para nato igo ra ang pledging. Kana bitawng voluntary giving ra but no exact percentage para nato, no? So wala na ingon nga atong giusob pero ang mga laing relihiyon kung
ila gyud po nang gi-impose, dili nato sila sabayan ana, ila man siya nang katungod, no, kay that is ang atoa, that is in relation to the present situation nga ang atong mga sakop duna gani uban nga kanang ato ganing naghimo gani ta usahay og kining gitawag na tug feeding program mula nga alang na, pero pananglitan og dunay usa nato ninyo nga ganahan po ninyo nga kuanon kanang muhatag gid mo 10%, o kana gyapon welcome po na gyapon, no, ato po gihapon na nga gi-acknowledge, ato po nang gitagaan og bili ana, pero wala gyud na ingon nga gidili nato ng 10%, pwede ra gihapon, pero for those nga dili gyud kana bitang maka-afford kay kulang ra gani, pwede ra sad na, no, pwede ra gani dili ra mo muhatag, musimba na lang mo. Kaya usaman sa atong importante gyud kaayo kini mga attend mass on Sundays and days of obligation, confess your sins at least once a year, receive the Eucharist at least once a year, observe days of fasting and abstinence, and of course, provide for the needs of the church. Basta wabo ito voluntary lang, no? Pwede na po gani, makulang ra gyud, sige na, naaman po daghan ra gyud nga muhatag ra. Dili ra nata magpugsa na tungod sa labi na sa klase sa kahimtang sa ato ang ekonomiya sa Pilipinas, kakulang ra gani kayo sa mga tao. Okay? So dinila sa tagkutob ha, ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ng kagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.